Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Madali diha! Okay na lang mag-apos ka na! Nagtuo ka ba paghapos ko ni mo? Gusto ka kagtiwasan na! Bawas ka! Patyo ka! Patyo ka! Patyo ka! Kining bato ay! Kining bato mo! Papusil ka! Papusil! Sir Alex! Pahilumaw lang una si Yap. Sir! Sorry ka na lang, Andrew. Pero murag kinahanglan yun nga dunay usa nato nga mamatay. Kidi malas kay ko kung buhi ka. Sige na. Gapusa siya sa punuas, lubi. Nganong dinamlay na nato siya? Patyon, sir? Ayaw pagdali, buboy. Anha ta mo abot ya. Pero kinahanglang magunitan ko una pagbalik si Jessa. Daghan pamigo sa'yo nung tulo. Gisiun ko ng sit mong t-shirt, ha? Oh. Yes, mamatay naman yun tingali ko ini. Dili ka mahimong mamatay, Carla. Dagko kang natabang ni Andrew. Busa kinahanglang mabuhi ka. Gunit ilag maayo si JR. Kaya ako'y bahala ng imong samad sa abaga. Tumaog kang manambal, ana. Doon ako'y gamay na hibawan, Carla. Kay nursing ang akong kurso. Oh. Salamat, Jessa. Nawiling kang mitabang na ako. Higala ta, Carla. Busa dili ta ka pa himong pasagdan. Oh, kinala magkainom kag tambal para sa samad. Kana bang akong nakawat sa payag. Basig nanay tambal diha. Oh, Carla. Naagit ni. Gikompleto ni Andrew ang akong mga gamit din sa isla. O doon na sa emergency kit. Mao na ang nabili pa nako ni Sir Andrew. Kay advance kina siya. Sundaw siya. Busa, anad siya og gubat. Pahuway lang una, Carla. O man ako glimpyo ng imong samad. Moinom kag tambal. O mupahuway ka. O di na tamag una sa sunod na tong buhaton. Si Sir Andrew. Napalaka ko kag Sir Andrew. Mausap lang akong napalakan, Carla. Tingalikpat yun siya ni Alex. Di ko makalihok. Gigapusay ko din sa punuan sa lubi. Mayo kay naulian na ka. Sorry bro ha. Pero kinahanglang gapuson ti ka karon kay mo aksyon ang kagsuko nako. Sabi ni mo, nangikibi ako sa nitabo ninyong Jessa dinis isla. Unsang gi plano ni mo? Nganong gidama ni mo dinhi sa islas Jessa? Mga palipay di ay. Ikaw nang day tag-iya ining maong isla. Unsay buhaton mo karon? Wa pa ko mahibaw. Pero ganahan kong mahibaw kung nganong gipalit mo kining maong isla. Ug imo pang gidas Jessa dinhi. Dili ka na ang himangutan. Nahibaw ka na. Kung anong gida ako si Jessa ining maong isla. Wa ko magtuo nga may pagka-emosyonal kang pagkatao, Andrew.
Buhatan ang gusto mong buhaton, Alex. Ngano laging gidamo din sa isla si Jessa? O si JR? Tungod kay mahal ko sila! Oh. Nahibaw ka na. Kung unsa ko sila kamahal, Alex. O gusto ko lang ipalayo, gikan mo. Dili ni mo makuha gikan ako si Jessa o si JR. Kay ako na kaniya nila. O bawion ko na sila gikan ni mo, Andro. Dili ni mo sila mabawi, gikan ako. Mabawi ko sila kung patay ka na. Maulan ka na ang paagi nga mabawi ko sila, dili ba? Kung patay ka na. Kay dili na ko kinahanglan mo bayad pa sa iyong paglukat ni Jessa gikan sa may kidnap ka niya. Mayang may baw ka nga nagduda na ko nga ikaw lang ang ipakidnap ng Jessa, dili ba? Dili ba? Kinalang malayo siya ni mo. Giunay ko ni mo sa akong pamaagi, ha? Gisunod ni mo ang akong pagkidnap ni JR aron ipalukat ni mo. Mayo! Mayo! Badi ganita, bisag usaon. Pero karon, kinahanglang ako na ang mutaog, Andro. Dili makadaog ang dautan nga sama ni mo, Alex. Oops! Nalimot ka sa itong makalihukan sa mga bata pa ta? Wa pa mahitabo nga napildi ko ni mo, Andro. Nahibaw ko. Ang tanang butang nga gusto ko ang kunon, imong kuhaon. Tungod kay hakog ka. Oops! Sayop ka. Ikaw ang nangilog ron. Kasing-kasing ni Jess ang giilog mo. Huwag ka na ang dili na ko matawat. Kinalumpat ka na ko. Nga ako lang si Jessa. Kihatag ko na siya ni mo makausa. Pero dili na kini mahimong mausban pa, Andro. Nakabati ka, ha? Nakabati ka? Dili na! Nagngul-ngulang ang akong samad, Jessa. Ayaw ko pala ka, Carla. Nakainom na ka og pain reliever. Mawagtang na ka ng pagngulngul karon. Salamat. O salamat sab nga. Wasad maglangas si JR. Carla, kinahanglan ako na ang magsusi sa ibabaw karon. Ha? Makahimo ka ba sa pagbantay ni JR? Ha, Carla? Oo. Makahimo pa ko. Maningkamot ko, Jessa. Nadili ko mamatay karon. Kana, gid, Carla. Kinalamay ba ako kung unsay gibuhat ni Alex kang Andrew? Jessa, ayaw pagsugot nga mapatay si Sir Andrew sa imong bana. Ayaw yun. Maluoy ka niya. Carla, talagsaon si Sir Andrew. Ug adokon kayo nga mapatay lang siya sa way hinungdan mong bana. Mahal mo kidi ay si Andrew. Oh, mahal kaayo. Andam kong mamatay tungod niya, Jessa. Unsa? Og swerte ka. Unsay swerte ko? Swerte ka nga ikaw ang gusto ni Sir Andrew. Carla, misulti na ko nimo nga importante ka kaayo niya. Og nasina ko ni mo ba? Pero ako'y katungod nga masina ni mo. Carla ay napagsige og tabi. Tiguma ang imong kusog. Oh, niya ang tubig. O niya sa imong tambal. Kung madugay-dugay kong balik, imna ni. Salamat. Luwasas si Andrew gikan sa imong bana, Jessa. Oo, Carla. Buhaton ko ka na. Sige. Lakaw na. Ako na ang bahala ni JR. Sige. Adto na ko. Baboy, Sir, may pabuhat ko ni mo. ang sama na, sir? Pagitaas ka na. Sir. May samad na siya.
Dali na nimo siyang matultulan pinagis tinuo siya dugo. Oh, sir. Ikaw na. May bahalang Andrew din eh. Huwag niya pa. Sangpita si Jesus tanang suo kining isla. Ug sultihi nga mamatay si Andrew kung dili siyang pakita sud sa tibok adlaw. Oh, sir. Ari glabit. Ikaw na. Kaya na. Magpatkita ka na ko, Jessa. Tuwa ang payak. Malantaw na ako kay Kandini. Jessa! Pamate! Ang bata-bata ka na ni Alex ang nakasimpa. Dinakpa na ni Sir Alex, sir. Kung gusto ka mabuhi siya, pakita ni Sir Alex sa dili pamusa pangadlaw. Tukan kinai sa payak si Andrew. Kasi may akong buhaton ini. Bahala na lang ni. Kinilamag ka pa di ulag ko sa payak. Ari ko sa pikas agi. Kay labong ang mga tanong. Dili mahimo nga mapatay ni Alex si Andrew. Dili. Saman. Labat na imong o, Andrew. Bisag unsaon na. Dili na gid mausab ang imong pagka-traidor, Alex. Ngano ka rin, Andrew? Nasukat pa mas una nga parihas nagbabae na magustuhan. Pero ang nakalahi lang nato kay kuhaon ko yun ang akong gusto. Tungod kay dili ka tinuod nga higala, Alex. Oops. Ay, pagsulti, anak. Kinalimot ka nga utang sab nimo nako imong kinabuhi sa Gubas, Mindanao. Gusto niya eh. Kumusta ba inyong nagkangurofo, ha? Oh, halik ka man yun. Naunsa naman si Rufo, ha? Andrew? Nahibaw na ko. Kung si katarungan ni Rufo, nganong andam siya mo patay tungod siyang shotgun. Nga naman. Unsam yun na yung mga shotgun, ha? Unsa? Dili may tabong sultihan, teka. Kung unsa mong shotgun, Alex. Pero kinili ikasulti ko. Kung maang ko na mong shotgun, kalintan mo na si Jisa. Unsa mong shotgun? Unsa? Sulti ko. Unsa ang maong shotgun? Dili ka mahibaw nini, Alex. Dili. Kay dili may tabong ihatag ko ni mong shotgun. Buot mo ipasabot nga naan mo ang maong shotgun. Oh, Alex. Nakuha na mo mong shotgun. Ug napatay sa mga rebuilding kay kwento na mo si Rufo. Ug nadako ang shotgun. Sulti kung unsa ang shotgun. Hain kini. Wa pa ko mabuang, Alex. Nga isulti nila ko nimo. Pagkamaosog ka na. Gamit pagkagyapon imong mga pamaagi, Andrew. Di ta ka mahimong patyon karon kay naan mo ang shotgun. Nga mulay makapausab sa kong panglantaw. Kung nganong mausab man kuno, be? Ha? Gamit ang imong utok, Alex. Dili may mo magsalig ka na ako. Di ba? Mao ka na itong sabot sa mga sundao pata. Gamit ang imong utok. Ug dili ang imong kaisog lang. Nipaw kay sukat pa sa una nga mubor kay kong pasensya, Andrew! Maong gibasakir mo ang kampo sa mga rebelde mo ba? Ug gikukunta nila. Gamoy na kaigong nasamad ko. Nasamdan ko. Kanang kabubuo si mong pasensya mo patay ni mo karon, Alex. Sige. Patsi ako si mong kasuko. Ang dili ka mahibaw kung unsa ang nasa shotgun ni Rufo. Busit na, busit! Nahibaw ko. Kung mahibaw ka kung unsa mo ang shotgun. Kini ang imong ambisyonan sa pagkuha. Ug dili na si Jisa. May bawaan ko nagyapon ka na, Andrew. Alex, dili mo mahimo ang kunon ang mga butang. Ngawa disenyo nga alang kanimo. Nakabati ka. Tahiyom! Kinahanglang mabuhi pa ko, dili ba? Aron mahibaw ka. Kung asa na ko gibutang ang shotgun. Sige! Palagot ako.
Kay maghusay ta karon kung muduol na dinis Jessa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!